Happy pista. Ese. Ako. Nangako. Ay, yung building. Viral ko ani. Pero makita ka. Kaya ko ani kay Wadzamo. It's on 40 in my right car. Business change, yeah, I like I ain't. What's up mga kacham? Kasabot mo na mo. Anyway, it's May 4 and pauli me kay it's fiesta. Welcome to another vlog. Ngayon energetic ning padung uli kay makatilaw ta sa Frisco nga baboy. Frisco kay hapon naman. Bago pa man gi kung bago pa ilaw. Kita ng baba. Ana ra. Nya, kabantay mo, this is our new norm kuno. We have to live with the COVID. For that, modong sa mesa buoy kay magpalit sa midaan og food sa mga babies para dili ko sila magutman no. Kami ani busog-busog may kay mamista nya. Sila kay magutman sa palit daan. A few inches later. Update! Nanami sa bahay niya, padong may sa dipatlong sa dubdub sa sagmuan kay maghatod mi og corn. I-insert ako dire ag kanang forma sa baboy. Ano? Kita mo? Noy no, namatay. RIP babo. Hi Stange. Nga nang gibilin ag mask. Ag mask sa bata. Dira. Oh. Patod din kay ag baboy kay gipaambitan man so. Patod nito. Tanaw mi. Bye-bye. Nga na yung porma. Amo, nangilahan katawan. Anwan. Asa yung porma ni Ubi? Anla ka kirisohon, be? Saka na. Lumayan. Diyan ko dili ang mask. Dugay mo papataon. Hadlak na ka, be? Katawon, inahawin po ito, inahanan eh. Minsan kami, abot na me. Gikan ng deliver og baboy. Deliver baboy kay kipaambitan ra kay di man pwede magpista no. Pero say porman mo sa pulis kani ha. Ana. Sige saksi mama. Dali mas ma. Mas no pagdili. Ingana ka? So, humana mig panihapon and need me mabalik sa city kay naami schedule for tonight. Mabalik na pud mi unyang sayong buntag diri sa Bato. Bibo na sila. Actually, bawal di ay mag-fiesta. Di siya bawal ng fiesta but gi-encourage ang mga tao nga within the family ra or sa household ra ang mag-celebrate kay tradition naman jud na sa mga Pilipino or sa Boholano jud mismo nga mag-fiesta jud pahinungod sa Santos. Di ba nga nga diri sa Bohol kay fiesta month baya jud ang May. So need nga sige na. Dili need but naanda na jud na nga mag-fiesta. Sakto ba? So in celebration sa ato ang patron saint diri sa Maribohok nga sa St. Vincent Ferrer muna nagpahinungod ang mga tao ang within the family ra ang maghikay nag-ihaw baboy ang karataw pero di pa ambitan pud sa uban na. So see you tomorrow. Day 2. Hi again mga kadyaw. Good morning, it's May 5 and it's fiesta na sa among hometown na sa Maribohok. So pauli na mi. Actually, ni uli may gabi di ba? Nasa vlog man to. Then, ibalik mo Tagbilaran, kaya namin schedule. Then, maabtan mi sa curfew. Hapit na jud kaayo, maabtan sa curfew na. And then, uli na pud mi karon. 7 AM, nadugay mig mata. Bahalina. Request ni, bahalina. Oy, liquor ban meron ha, pero para naman na sa family raman, man may bisita lain. Mga to, bahalina. And balik tunga ragot pud nga kuti.
good pataghan. Ito naman ay mainom sila. Naman kuminom bali na. Indian. Mulay na mi. O bani kami. May sakay sa likod? Wala. Okay, thank you. Thank you. Morning. Thank you. Morning. Thank you. Ansa. Kawa ko rin ang bitbit. Kay. Suka. Di ba good may ilhan? Ba't na may saban jud meron kay Dugay may abot, may katabang. 9 pamanggad. Sama na nadugay man atong gipalitan sa kuan. Chika pa man. Chika da. Chika. O pa di 9? Uy, ikapin. 8 kapin pa. Sumayod eh. Pero unsa ta ano mangingan? Pagdali, kaya mo ko rin bitbit. Wara manggad. Wara lagi kay nalubat. Jama man ka? Oh, manggad ko ganguan. Saya nga wa na videohan nga na vlog da. Para vlog na gali. Wa lagi. Be. Ati ka nga ba? Sige na ba? Gabigan nga na. Sige. Ah! Sige tereng sista nga man vlog tumpakot. Asuke. Ah, sige. Ah, tumpakot sa kanaw ba? Panamlik na niya? Ay! Ah! Bebe, si kuya kay manablik pe. Unsa man na? Uy, buton na ko, Joy. Happy pista, Nay. Happy. Ha, wa ka kay bawo? Wa tay handa? Hang uli pa naman ko kay abi kog naa tay handa. Sama handa. Wa ka katinaw? May katinaw din eh. Hmm? Ha? May katinaw din eh. Patay na. Pista ron mayo 5. Ang pista nilo naton ta. Unsa? Sama ito nga handaan. Wa damo. Wa ka ihag baboy? O man naman ihaw din eh. Uy, wa ka dang iwik-iwik di ay? Ha? Na manggad. Tama. Giihag mo baboy. Minsan Wala ihaw. na sa tereng. Karap video. Happy pista. Ay, see? Sa kwarto. Sa quartry. Si Kuya bi kay gisabligan ko be. Masa ganyan na kuya. Gisabligan ko kay pagabot na kay narablig man siya. Manghiwa ka tereng tabang ko hinwa. Happy Fiesta. To dito ni. Nga mga fruit salad. Purot. Ano mong buhatan? Ako ang gana ko. Og mango float. Ngayon man na may graham. So ace gamiton is mango float. Break sa tato panghiwa no. Kay mato sa San Roque ato sa border Bondere, Antequeran, Maribojoc kay magtagbo sa lambay nga gi-order from Buena Vista. Oh, bani mi. Ha? Kiyog na bago. Tumo ko kay na magtubig. Pagkapi.
nagsarap ako makatabi kay gamay rata sa bahay ta tiglakaw. Naman eh. Magkita ta dito asa ka be? Sa San Roque. Ikaw na mata di ka. Slow down. Libot na lang to. Libot na lang to, no? Libot na mas dool, ane. Ito uli. Asa ma'am? Bato. Ha? Igo na may tagbo tong lambay. Sige ma'am. Salamat. Nahakuha na mi sa lambay. Nangatod na mila Tulo ka kilong lambay. Thank you. Correction, di siya Buenavista. Bien Unido. Halalayo na itong Bien Unido, gang. Gang. Asa napit ng Bien Unido, gani? Kana may lugar nga, wa pa na nani sa Bohol ba, Bien Unido. Suluno na? Asa man naagion? Talibon. Unya. Ato na pita. Ay pakita mo hagang. Siya po yung lugro. Hingkit to, gisa, hingkit to. Uy, pwede na. Dali, alagay na po ah. O pa ka ni, excited. Mahigo pa na sa bawa? Maluto lagi na nay. Timin ka? Manghigop ko dito. Kamu na, di mo mahigo? Kami ka nahigupon kay kami. Ikaw na kakagiawas? Kami tala o. Dapat tara na ipon, patrawa. Kasi nagkara mo sa play mo. Ha? Hindi po na rin. Nala, kay way nga nasa Cerebral Yunis. Kana. Kini? Oh, Ari da. Silin. kanang kilid. Kanang nay mo. Kini? Oh. Say may kaingan. Yung gawa. Ha? Oh, lami lagi ka makuha astong maputo lagi astong. Siya ka mao. Wah! Ano ba? Kaun. Kabe. Mukbang na punta og kuan. Asa mo sa lado ron? Biki ka na. Hala. Klaro atong hungit na kaay mo ha. Inuwa na okay dito ka. Supa. Dili kayo dali. Usap mo? Be, dali na.
Kaman na ng magbong. Asa digi sa nabi? Na, una rin ako dapat yun. Bahala ka mga tayo kung una bahala ka rin po. Bahala ka rin po, nagbuang. Bahala ka rin ko. Paminto sa buglaing. Patuloy mo, sintang ka. Naganisi, kalamansi. Nakay si Matsi, kabinta na kapin. Kaliwat mo. Nakay yung sa tumi. Ramil. Nay, masagot ka mga yung sensoring balik, Nay. Masagot ka Nay. mga yung sensoring balik. Yung tatarin. Ibang latangan dodo, waman na nilang yan sinana. Ang hirap ni. Tatarin na tanay. Inokra. Ayaw, kinanak, anak sino? Sakay. Nay problema hindi mo. Ayan, tuloy. Ganun, baka ka kayo. Pwede mo order. 100 per Puro kilo? sa ako. Less than 1 kilo na lang. Iya, iya. Pero makita na. Kaya ko ano kay Wadzamo. Pero Mango flow. December man to. Mahalina. Break ka na to. Gabo eh. Gabriel. May kita naman tayo mahalina. Mas aslam pa man imong naong. Ay, bakit? May na ako. Eh, sagot na. Isa na ba'y magdali? Ayaw mo. So guys, wala nami ka-vlog ganiha tungod kay nalingaw nami sa mga chika-chika kay di ako mga igakaw. And then ako na dahil mo-close sa vlog karon kay ang isa knockdown. Knockdown na kay nagtagay sila bahalina sa akong mga igagawa. And muna to. Thank you for watching. Nibalik dahil mi karon kay na ami Zoom conference later 8 p.m. 7:30 na karon, so sakto lang. Thank you for watching our video. Till next video, don't forget to hit the ano to? Don't forget to like, comment, share, and hit the notification bell button para ma-update mo sa mga next uploads. Bye! God bless you! Stay safe! Ganang observe gihapon tag social distancing. Bisan karon nga nata, labi na sa mga Boholanos nga ni-enter na ta sa fiesta month nato sa Bohol. Anang gihapon, okay ra daw mag-fiesta basta ka within the family or within the household ra. So, ato ang tradition, stay safe lang gihapon, so observe social distancing, proper hygiene, and pray because this too shall pass. Bye! Ma.